Ang pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon, pagkaalaot ninyo, lubnganan nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta. Ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila maoy nagpatay sa mga propeta ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod ini ang kaalam sa Dios nagingon, padad-an ko silag mga propeta ug mga sinugo ug ilang patyo ng uban ug ang uban ilang lutuson. Busa silutan ang mga tao nining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagbuno kang Abel ngadto sa pagbuno kang Zacarias nga gipatay tunga-tunga sa halaran o sa balaan nga lapit. O sultihan ko kamo, silutan ang mga tao niining panahona tungod kanilang tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang yawi nga maoy mo abli sa pultahan sa balay sa kahibalo. Apan kamo mismo dili mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa pagbiya ni Jesus nitong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Parisiyo. Og nangutana sila kaniya may tungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag mga igsuon o mga suod nga higala ni Ginoong Hesukristo, Oktubre 13, 2022 adlong Huwebes. Matag 13 sa buwan mao kana ang pitsa sa mga Birhen Maria. Karong adlaw pistahan karon sa Our Lady of Fatima sa Basak, Mandawi. Bag-o pa lang gyud natong nabati ang gospel, ang ebanghelyo karong adlaw, Oktubre 13, 2022. Unsa ebanghelyo mao kini ang maayong balita, the good news. Ang pulong sa Dios kung nabati, kung ikaw naminaw, ang pulong sa Dios, ang laraw sa Dios nga tumano niya inig-abot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diya sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo Jesus. Siya gyud ang mangulo, ang Ginoo. Wa man iglain ang Dios Amahan kanato. Giisip kita nga igsuon, suod nga higala sa iyang bugtong anak. Gisgutan sa pulong sa Dios nga adunay Dios Amahan, adunay Dios Anak. Ang Dios Anak maong pulong. Nagpakatao mo si Lord Jesus Christ. Unya ang Amahan ug Anak adunay gahom, adunay gitawag og power. Gahom sa gugma. Munang Holy Spirit dili makita gahom sa gugma. Unsa man ang gahom? Mao nang gugma sa Ginoo. Munang gahom sa Ginoo. Nipuyo ang gugma ang gahom sa matag tao gumikan kasiya gugma man. Ikaw tao buhi kang larawan o panagway sa Dios nga dili makita. Pagkadakurul sa tao, giluwas na, gipuy-an pas Ginoo. Digrasahan na, apan nganong nibalik man ang masala. Nibalik ang Ginoo nagpakamatay, giluwas, unya wala kay wala sala ang tao, apan nibalik man ang sala. Ngano man muhinungdan nga ang pulong Dios, ikaw taong naminaw, ang imong tubag unta. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Gipahibalo ka na. Ngadto na muluwas gyud ang Ginoo. Ginoo gyud muluwas og tao. Kung mo balik, luwason kayo, tarungon kayo, mo balik ka. Ayaw pagpatuo, ayaw pagpakarilo, ayaw pagbuhat og dautan. Muna mo pili ka.
unsay husto alang kanimo, unsay sayop alang kanimo, unsay maayo alang kanimo, pili ka og husto. Kay sa kalibutan gidumala sa mga espirituhanon nga kaaway nga mao ang demonyo. Adunay espiritong demonyo. Apan ang Ginoo espiritu. Gipadayag karon ang kasag gikan sa langit nga magkayusa gyud ining abot sa panahon. Gikan sa langit ug sa yuta magkayusa ang tanang katawhan. Si Kristo ang ulo ug ang tanang katawhan lawas nga magkayusa moabot ang panahon. Muhinungdan nga ang Ginoo nagpahinumdum kanimo, nagtan-aw kanimo, gipuy-an ka sa Ginoo. Nga kung ikaw tamo palit, maghinusol, magpasol, nga biyaan ang sala, biyaan ang tanang kalibutan, nga magkakapretsyo, gahom, o imong mga posisyon, biyai ang sala. O kay nakabati ka man sa buhing pulong, nakakita ka man sa buhing pulong, ang pulong Diyos, usba ang kinabalik sa paglaom, balik sa pagtuo, balik sa buhing nga Diyos. Aron mahimaya ang Diyos Amahan, mahimaya ang Diyos Anak, mahimaya ang Diyos Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Munang ikaw tao, gipili ka ng daan. Gipili. Diya ka pa sasabakan sa minahan. Ang unang pulong ka misulti, ikaw tao, gipili. Pisan diya ka pa sabag. Gipili ka ng daan. Kay iyang ikahimutan o iyang tuyo nga ikaw gipili. Nga iyang yun, huwag kay buling sa sala. Huwag kay buling. Aron kung mahimugso ka, bisag asa ginutua ka. Imo na ang pagtagad sa Ginoo sa tao. Pagtagad ba? Pag-ila. Unsang kinabuhi. Unsang pagmahal sa Ginoo sa tao. Ngang tao nagpasagad, nagpakaruning nagpakamaot. Muna ang ebanghelyo karon daw propeta. Propeta. Kinsa man ang propeta? Muni ang musulti sa tinuod. Apan sa kalibutan, daghang kay propeta karon. Unsa man? Propetang mini. Di musulti sa tinuod. Ang tinuod nga propeta, kung makakita ka, musulti sa tinuod, mubuhat sa tinuod, muadlagad sa tinuod, mahigugma sa tinuod, maluoy sa tinuod. Tinuod gayon. Apan, ang espiritu sa kalibutan, espiritu sa bakak, mga sayop, tigpa karon ingnon, gisulti ka na kagahapon, og hangtod karon, imong puy-an, ang gugma magbunga og kaluoy, kalinaw. Unya, pagtuo nga hugot, paglikon, pagka mapailubon, pagka mapinuganon o pagka mapaubsanon. Muni ang bunga sa gugma. Muunta ni makita sa mga tao nga gimahal, gigugma, gikaluyan, giluwas sa Ginoo, pinaagi siyang kamatayon ug ang tanang katawan gipili na. Di ka pa sa taguan kan. Gipili ka na kay ano'y tuyo. Ang tanan ni kalibutan ano'y tuyo. Ang Ginoo sa tanang tao. Ang tanang tao adunay rule. Unsa man nga ikaw mutabang mo help, mutabang ka sa imong isikitaw. Ang Ginoo nga di makita, mutabang ka. Pagsulti sa tinuod, muwali sa tinuod, help ba? Healthy expression of love to person, to people. Ayaw pagtalikli ang isikitaw, ayaw pagbiyai. Ang kagipuyan ikaw sa Ginoo nga dili makita until now. O ikaw mahal nga birhen, nagpista ka man karong adlaw, makita ka man, tao ka man, gilain lang. Gipili, gilain. Ang tao, gipili, gitawag. You are called. Muna, ang tanang mga tao at tudugay na kayo nga, dunay propita, nga musulti sa tinuod, dunay propita, nga bakakon, di musulti ba? Mga mini ba? Until now, sa mga cellphone, internet, musulti sa tinuod, tabang sa tinuod, maghimog sayop, dautan, maut, mga hipokrito, kanang malaway ka man, apan imo ka lang isig katao, imong iampo ang imong isig katao, imong kabigon ba? Ayog dauta, ayog tamaya. Ang uban sa kalibutan, gumikan sa espiritong dautan, gitudluan mag-uway Ginoo, gitudluan pagpatay, gitudluan pagpamakap, gitudluan pagkabaybahin, pagmalaway, gitudluan ba? Ngunit kalibutan, apan kung nakakita ikaw, nakabati ikaw, nakasulti ikaw sa kamatuuran, ang kamatuuran Diyos, ang iyang pagbuot ngayon, mo'y matuman, ayaw pagbuot-buot. Kanang magbuot-buot, dili ka na iya sa Ginoo, iya ka na sa espiritong dautan, demonyo ka na. Kanang malaway, baybahin, papakak, paghihugdautan, iya ka ng espiritu sa demonyo. Gubon ang kinabuhi sa tao. Apan, kung ikaw nakakita sa espiritu, ngagkikan sa Diyos, ang manggasa, mulihok, ang gahom, ang kugma mulihok, gasa sa langit. Yung wisdom, knowledge, discernment, faith, healing, miracle, prophecy, interpretation, kining tanan, mulihok. Kung ikaw makakita, makabati, sa buhay nga pulong ang padayon, kung di mo tuo padayon, kung mo tuo padayon kay Ginoo, dili gyud mo pugos og tao.
Ang Ginoo gugma, kaluoy og hustisya ang Ginoo. Mupahamtang gayon og silot. Apan dili mo kusi, di mo sagpa, dili gyud mo among og kinabuhi. Dili gyud mo hilabot og mo silot pinagi sa hustisya. Musulti sa tinuod. Apan dili mo buhat, dili mo tamparos, dili mo usog, dili mo pasakit, dili mo tumo-tumo, dili manaot, iyang gihigugma ang matag kinabuhi. Iyang gikaluy-an ang matag kinabuhi. Mao hinungdan nga siya nagpakamatay sa kinabuhi. Gumikan kay siya gugma man aron maluwas ang kinabuhi gikan sa gitawag og espirituhanong dautan. Og sa iyang kamatayon, naluwas ang tanan, gibuntog pagidi ang kamatayon og ang tag-iyas kamatayon. Kay mosugot ta og sa dili ang tanan, ang pulong way sayloan, matuman kayo nagtanan. Inig-abot sa hustong panahon. Inig-abot sa hustong panahon. Mong hinungdan nga ikaw mangandam, prepare. Inig-abot sa hustong panahon. Gibalik-balik man na si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw. Unya si kadugir, moabot ang hustong panahon nga siya mo balik aron paghukom sa mga puhi o sa mga minatay. Kaya ang Diyos mismo nagtanaw sa imong gibuhat, sa imong gisulti. Apan nag-antos na nagpailog, pila ki imong idadron. Apan ang Ginoo nga nagpuyo, nag-antos, nagpailog, hangtod nga mo balik ka. Ingon lang pag-antos sa labang giantos ka, nagpailog ang Ginoo. Kanon lang pailog, hangtod nga mo balik ka, mutuo ka, mulaom ka. Ug niya mahimaya ang Dios bisag usa mo balik. Apan ang kalibutan maay pagkabahin, ang tanan maay pagkabahin. Muning nahitabo, apan moabot ang panahon. Inig hustong panahon, mag-abot ang langit o ang yuta, nga magkahiusa ang tanan, mahimong usa. Gikan sa langit o sa yuta, mamangon ang mga patay, magkahiusa ang tanan. Inig abot sa hustong panahon, mubalik yun ang Ginoo, aron paghukom sa mga puhi o sa mga minatay. Busa ikaw karon, ikaw propita, musulti ka sa tinod, mubuhat ka sa tinod, mutuman ka sa tinod, ug mubiya sa sala, unya buhata ang maayo sa imong isig katawo. Kung buhaton nimo ang maayo sa imong isig katawo, alang sa uban, buhata gayon ang maayo alang sa uban. Kay kung imo ka nang buhaton alang sa uban, sa in English pa, you love one another. Sama sa paghigugma sa Ginoo sa matag usa ka nato. Ingon na ang gugma. Apan kun ang Ginoo gugma, di mo pugos og tao nga di na mo balik, di na mo tuo, mo salikway, nya kanoy maghukom, manaot, manlibak. Ang Ginoo di mo pugos apan gimahal sa Dios, gigugma sa Dios, gikaluy-an sa Dios. Kay ikaw tao ka man, propeta, nga musulti gayod sa tinuod, mutuman sa tinuod, mubuhat sa tinuod, muhatag sa tinuod. Kay Ginoo nasa tanang higayon, nasa tanang panahon, siya ang kinabuhi, siyang dalan, siyang kinabuhi o siya ang kamatuoran. Ang Ginoo kinabuhi, ang Ginoo Espiritu o siya ang kamatuoran. Amen. Himaya sa Amahan, himaya sa Anak, himaya sa Espiritu Santo. Diyos nga usa, hangtod sa kangturan, pinaagi sa pag-ampo o paghangyo sa atong role model. Ang nagpista karong adlaw, happy fiesta, Mahal nga Birhen Maria sa Fatima. Happy Fiesta. O adunay mga kapilya, adunay mga barangay, adunay mga lungsod nga nagpista karon sa uban mga dapit. Happy Fiesta, Our Lady of Fatima. Din ikaw nagtudlo unsa ang pulong puhi, nagpag-o sa kinabuhi, nag-usab sa kinabuhi, nagtudlo, nagpadayon sa kinabuhi. Kayo ang pulong, ikaw ang Dios, ikaw ang kamaturan, ikaw ang kinabuhi. Busa paghimpit ug balik sa tinuod, kang tinuod mao ang kamaturan. Amen. Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karuno sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.